8 ka mga tao ang nasikop sa sunod-sunod nga police operation sa Talisay City niadtong weekend. Matud ni Police Lieutenant Colonel Maila Maramag, ang hepe sa Talisay Citolice Station, nga nasikop sila atol sa pag-patrolya sa ilang police personnel. Sa ilang pagsud sa Sitio Bahal sa Barangay Lagtang, ilang naabtan ang 4 ka mga tao nga gaduwa og piyat-piyat alas 9:45 niadtong Domingo sa gabi. Gidakop sila si alias Anita, 33 anyos, alias Jim, 27 anyos, alias Willie, 52 anyos, ug alias Nilo, 50 anyos. Nasakmitan sila alias Willie ug alias Nilo ug ginudahang ilegal nga drogas. Pagka alas 11 sa Domingo gihapon sa gabi, nasikop si alias Brenda, 47 anyos, dihang gisuhid nila ang laing purok sa Barangay Lagtang. Di nasakmitan siya og gidiling drogas. Samtang nasikop usab sa kapulisan si alias Roland, 36 anyos, alias Aldrin, 55 anyos, ug alias Douglas, 43 anyos, sa Purok Jose Palma, Barangay Tabunok. Dulan sa 40,000 pesos nga balor sa iligal nga drogas ang nasakmit sa kapulisan. Ang 8 napasakaan na og tukmang kaso.